Check the mic and make sure it sound right, boys. Okay, all set na. Let's go to Anhawan. Ano ka dito sa tawag sa Anhawan? Sunset Beach. Sunset Beach na. Hindi kita na yun. Dire? Oo, sa beach yun. Alright, so alin na kita subong di sa Anhawan Sunset Beach Resort. Dito yung birthday ni Bol. Wow. Lapad ang lugar ba? Happy New Year, ha? Ako din. Ay, nalipat ko. Jel! Sige lang ah, si Jel sukta. Alipat ako na Jel, oh. Si Jel sukta sang Paskwa. Ano? Si Jel lang kakapot sang tanan. Di ako ginabala na Jel. Tawo-tawo lang kuya. Ari na ang birthday party. Hi Bal! Happy birthday Bal! Happy birthday! Don't be shy! Ari na muna niya ang birthday party ni Bal dito sa beach resort. It sound right. Mga paps, kaon tanay. Kaya daw ka namit sang pagkaon dyan. Makagala na. Valenciana. Karne prita. Nagsebo, no? Siyempre hindi ni madula, no? Lumpia. Okay, good, very good. Bal, how old are you na, Bal? 4. Wow. Maswim ka na, Bal? Wow. Picnic ang maglola. O anong agenda niyo subong? Anong inyong plano? Anong plano? Makaon. Kaon lang, okay. Ikaw, Yalis, ano plano mo? Just sitting. Okay, let's find. Oh, I'll dip in the seawater. Ayun, oh. Videoan ko na yung balloon committee. Dito makatumab sa ginapilit mo kita ko. Ito, sa beach. Oh. Okay, so ari kita subong sa beach area. Damo tao nga galangoy di oh. Na. Mainit pa ni ho. Hindi kagina to wala naman init. Init pa ni katama. So ari kita subong din sa beach na. Low tide subong no. Low tide. So nami giman ni paligo kung low tide eh. Katuan ta din si nanay kasi nanay gusto niya gid maligo eh. Gusto gid magtusmaw ni nanay kay may healing properties kuno. Surwano ni si nanay mo. So ati videoan ta siya. Gini mo ya photographer ang duha ya kapo. Wa is gini si nanay mo. Right. So ay si nanay di nag-ala Jezebel siya. Kids! Gini mo kamo di cameraman ni ni nanay? Yes. Gini mo ya kamo photographist? Okay. Oh, pati ang ido naga-swimming man, no? Oh, cute, cute. Kitso, no? Okay. Hello! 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 Good. Okay. Buat buot. Hindi buot? Scarlett? Good girl ka, Scarlett. Good girl. Good girl ka. Mahikap po. Good girl. Good girl. Katunutan siya kayo. Okay, hindi lang ko mga hikap ha. Naming ipon mo. Dapat i-brace na na. Wow! May butanding. So, obviously mga tao wala na kulbaan sa Omicron, no? Well, ara man sa open space, ano? I don't know. Ang tao
by nature gusto kagid magguwa-guwa mo. By nature bisan introvert ka pa, social gyapon ang tawo kag gusto mag-commune with nature. Happy sila mag swimming oh. Tigat. Anawan. Damo cottages, amo ning ilang area de. Do summer lang. Balik naman ta karon. Kay mainit. Wala ka kabutang sa imong sunblock. Magka-skin cancer ka na karon. Oh, ni, gift na kay Paul. May gift na kita, yes. Okay. Happy birthday, Paul. Yay! Okay. Missing ang Okay lang na. Anak Willie. Vintage na. Ayun na. Oh, Ano ka, Paul? Waya, may pilas na lang Aw, punggod. Para pag namin matchag mo, Paul, may gift si May gift si Manang. si Manang Lily kag si Manang Lizzy. Okay? Wow. Pakita ang gift. Nami. Pakita ng gift. Oh! Wow! Ginpulot na, Paul. One-wheeled car. Kita ka na. Oh no. What? Oh, wala eh. The next day. Yan ay, bye-bye. Along. Oo, anong kamo? Magan man bag mo. Okay. Oh, Omicron get up. Omicron. Oh, sige. Along, message lang. Autobots, roll out. Alright, so gindulong sa nanay sa airport kay Mapa-Manila siya. Follow up yang iyang mga medical to kay Mapa-Canada naman siya mo. Okay, up next is mapuli ko anay. Pero pagka dito kay Mimos naman ako kay Mapa-Villa Azul kami, may gathering kami to sang akon niya mga division mates sa akon niya work. Why kami ka Christmas party ang among division kasubra ka busy bla. Amo na late Christmas party namon 3 hours later. It sound right, boy. Sound Right, tadi kita subong sa Villa Azul. Damo tao de. Mga pulo. Kag kami lang natanan. Ay na naman kita. Belated Merry Christmas and Happy New Year. Ano ba si ma'am na Christmas party ba na? Thanksgiving party. Thanksgiving. Okay, nag-number 1 kami gali sa division. Oo. Bali anto na madalag siya kuno tatlo ka putahe. Okay? Laka lang ni kakatabo. Subong lang ni. Sige na, please ton. Abal mo malipatan namon ngala namon kumatilawan namon. Gusto ko i-present yung I-present yung inyong nadala. nga putahe. Nakapasen nga, doon sa ginamit. Wow! Specialty? Specialty, wow. Ano niya? Ari Amon, Okay. Bukse. It's sotang honjisado, seafood. Next is Ano pa? carne prita. Ang Oy. specialty ni Miss Ellen. May mani? Wala ni si Miss Ellen. And the last one is gusto ko Chinila. Okay, open. Siyang Bresciana de Supreme. Pero sa panako, ta Supreme ang sabor. Ano ka namin? Ano yan? Bacarita. Bakarito. Grabe, pula-pula ba? Kasi nang special Ano na? Oy! Aluminum. aluminum. Favorite sa mga adik na. Pamutak naman tayo. Nagkikatrato. Barjok! Ay. Bale, sir. Amo na akong special. Oy, hindi pala. Okay, kauna. Okay. Pepe. Ara na ano? What a coincidence! Ano yung mga kamude? Ano na kinala ko? Miss E! Musta? Kasi may bla. Musta ang BP? sound fake, it sound right, boy. Fake, sound fake, sound fake, sound
gather kami gani para mag-istoryanay tapos mag cellphone lang. So, ang cellphone namo nag-deal kami nga tipuno namon da. Nag-agree na no? Yeah. Agree, okay. Wala ko, may si Cedric, sir. Cedric, nag-agree ka na no? Okay. Okay, ang cellphone niya rin na de. Magkuha sang cellphone niya una, siya mabayad sang tanan. Okay. Oh, agree. Okay. Para sa sir. Magbalik na magpaniwang. Tiniwang ka naman? No, ma-vlog na ta. Ba, ma-vlog. Maputin siya sa ilong ba? Mabalik sa saot. Okay. First of all is makabenta yan, maka-icebreak. Mahuli pa yun. Di pa yun. Finding more opportunities kag mga things na magustuhan ko pa rin. Okay. Dugay kami isang amiga ko. Imang makabenta, di syempre. Ba, gusto ka na naman? Kapag may wayan, Makasave. Wish naman na inyo yan, hindi na siya. Hindi. Define na anong resolution. No? Si Jeric, sa Ang obroon, magiging nga the whole year nga dedicated kagin nga i-reach ang goal mo eh. Oo, sila daw active nga may himuon Oo, eh. kaya hindi nga daw ginaha-wish So, gina-wish mo lang. Parang i-change mo. Ano yung resolution ko? Kawigan na siya for this year. Ang brako. Hugton mo lang eh. Makaupot ko sila lang. Wow. Paano na wish na yan? Sa gini ba ba? Ikaw Di sige ikaw, na lang mo doon. Question ano pa, kung magsunod ka na rin, nagniwang ka, hindi magdugay. May ara Division Alpha nga nagniwang. Ang spray. Niwang na ko yung nadaan. Niwang na sa kadaan. Kung magtambok ka din kakadto. Wow! Wow, sa buhay. Mataba ang utak. Jerry, ikaw na. New Year's resolution ko man. Makabenta kada bulan. Ate gusto ka na naman. Wow! Bisita ko, di ba? Ma'am, pati ka na ginahambala na nila nga. Ano ang New Year's resolution ko? Maka-spray ko. Ano yung resolution ko? Ano na galing ang gina-record? Ano yung resolution ko? Maka-sale ko, more sales. Pati ka lang naman kayo inaari ka din. Dapat totoo doon yung man inyong resolution. All talk lang pala. Dapat achievable kag may plano ka mo. Tuod na yan. Realistic, ma'am, no? Dapat na, ma'am, no? Hindi na kayo pag-chichi-address sa niga. Tapos ka na yan! Resolution mo. Ikaw makabenta. Gusto mo lang naman. Pati si Ma'am Carla na, si Ma'am Carla kaya rigampal siya. Makabenta man. Kuya, makabenta. Consistent na kuya. Wow! Mahuya kita ha. Hindi lang all talk, dapat action. Siyempre, 40 plus ako. Ano? Health na lang yan. Kung yan, strict diet, exercise, regular check-up na yan. Ew! Okay. Endoscopy, colonoscopy, tananoscopy. Okay, next. Speaking of endoscopy, Madayat ay kuma-exercise. Ako masugod ako diet subong. Todd? Okay, tandaan nyo na ha. Recorded. Tandaan, recorded na. Dapat, multi-millionaire na ko by 2,000. Tapos ma-invest na ko. 2,000, ano ito po? 2030. Okay. Commissions kag ma-invest na ko. Patandaon ko na ang lawas ko sa mga investment. Joshua? Yay! Wala ko yan. Happy ka na sa life mo? Pwede ka na mapatay? Happiness. Wow! Dalong pa, dalong. Pang Miss Universe ba? Financially stable. Financially this year. stable. So paano mo mahambal nga stable na? I can afford to buy what I want. Wow! I'll do what I want. Yeah. Okay. Sa love life, why ka resolution? I'm working on it. Okay. Ako yan, sir, ano? Tama na nga mag-subang. No. Isurana na ta. Hindi na Malaan yan na. Hindi na kayo magdugang. Okay. Ano pag yun? Di ba may 5 ka pa? Bro ka man. Bramuso na rumbo. Alam ko lahat, Jeff. Make it sound right, boy.